Kumusta mga bay? Ang putahe nato karon usudan gitawag og buttered pork ribs. Kumon ni siya nga sudan sa tanang okasyon, labi na sa birthdays, pista ug uban pa. Sa di pa nato sugdan, intro sa ta. Kung bago lang ka sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe, hit the bell button, like, comment, and share sa atong video. Pork ribs man ang atong lutoon, siyempre, naagyo tayo pork ribs. Ato dayon ang hiwa-hiwa no? So ikaw lang magbuot ug unsa kadaka ang imong hiwa. Gamito na po na to ang sundang ni daguhoy ani. Hinay lang. Karon di maapil atong kamot. Kaning pork ribs gitawag ni diri sa amoa og inukab. Makapalit tag labas nga karne maduminggo kay tabo man diri sa sawang diri sa Baclayon, Bohol. Tag 320 ang kilo ana diri. Mao ni ang atong mga panakot: ahos, asin, naay tuyo, suka ug paminta. So kamo nay bahala, kamo ray magbuot kay kamo may magluto. O atong dukdukon ning paminta. Alam na to bubo dito sa karne. Sunod ang ahos. So bukon gyapon ang ahos. Sagol dito sa karne. Kamo nay mag-igo og pila ka ahos inyong ibutang. Way magbuot. Sunod na to ang suka. Sunod ang tuyo. Sunod ang asin. So kamo lay pag-igo kung sa kadaghanan nga asin ang inyong ibutang. Nabutang na nato ang tanang mga sagol. Tana, ato nang pabukalan. Pag-aanamon po nato og tan-aw ang atong ipabukalan nga karne. Sugkay-sugkayon pud nato. Hulaton nato hangtod maitos ang sabaw. Karon mag-prepare ta sa butter. Ang atong mga sagol, garlic powder, cornstarch, itlog, harina ug paminta. Sagulo nato ang cornstarch ug harina. 50-50 ang ratio ani niya. So magdepende sa kadaghanon pud sa inyong karne. So sa atko nga case, usa ka kilo man akong karne, so 4 ka kutsara nga harina o 4 ka kutsara pod nga cornstarch ug 2 ka itlog. Isagol pud nato ang paminta, asin ug garlic powder. I-mix na nato og tarong, sagulan og gamay nga tubig. Timing kayo, naitos ta ang atong gipabukalan. So, sakto na ni siya haunon.
ato nang ituslob ang atong mga pork ribs sa atong giandam nga butter. Karon ready na para iprito. Hulaton lang nato nga mag golden brown, then ato nang haunon. Luto na ang atong sudan. Naatay giandam nga duha ka sawsawan, naay gravy ug dili pud mawa ang ginamos with kalamansi ug sili. Habhab na. Salamat sa pagtanaw. Don't forget to subscribe. Hit the bell button, like, comment, and share sa atong video.